Okay, may madlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matag. Okay, today is Tuesday, February 21, 2023. Ako nagauhag ni Sir Makmak nga dealer sa bato. Charot yun. Ato gayong ako naghangyo nga atong apilan ang among lungsod o hatod o mga isda kay ag nahitabo mga giser medyo higher o price ang among merkado. Charot yun. Diyan daw ang ginahanglan mitabang ni mo sir ag Sir Makmak sa kay daghan lang isda. Ako mang hinaot nga apilan nimo og hatod sa og isda ang lungsod sa Matalo aron mas mulis ang price. Okay? Charot ka no? Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga daghang mo tanong o ganahan mo maghimog mga kuan diri guys. Mga mall, mo na ikuwang sa lungsod sa Matalom, mga kuan to lagi. Pohon o na natay kuan, ganahan mo maghimog supermarket, welcome mo tanan diri. Ganahan mo invest og negosyo. Sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga negosyante kung diin mo invest og negosyo diri sa mong lungsod. Nya ang atong Matalom Boardwalk ato gayong ipadayon ha ang pagsuporta niini sa una 300% ang atong pagtabang sa Matalom Boardwalk karon atong himuong 350% ang pagtabang aron mas mubibo ni kini guys niya aron mas mukuan pa jud mainganyo ang mga katawhan nga mobisita o musuloy sa lungsod sa Matalom kung unsa kaanyag ang among lungsod.